Atensyon sa mga taga-dakbayan sa Sugbo ug kadtong mosulod sa Cebu City, mamahimo na nga dili magsulob og face mask. Nalatid kini sa gipagawas nga executive order ni Mayor Michael Rama nga iyang gilagdaan kaganihang buntag. Hinuon magpabilin ang wearing of face mask sa mga healthcare facility ug sa mga tawo nga adunay balatian. Aniya ang report. Order declaring the use of face mask within the territorial jurisdiction of the City of Cebu as non-obligatory, but a measure of individual self-preservation and protection. Mao kini ang Executive Order number 5 nga gilagdaan ni Mayor Mike Rama kaganihang buntag. Sugod og mga adlaw September 2, 2022 may epekto ang kabanduan ni Cebu City Mayor Mike Rama nga dili na obligahon ang mga tawo sa pagsulob og face mask. Kini maulakang pagpangandam na ni alang sa full blast nga pagbukas sa ekonomiya sa dakbayan sa Sugbo. Nakabot ang desisyon sa mayor human usab sa convergence nga iyang gipatawag nga gitambungan sa mga stakeholders. Matud ni Rama nga Pebrero pa gisugda na sa pagbukas ang Cebu City sa tinguha nga maangkon ang kagawasan gikan sa epekto sa pandemya. Nalatid siyang kamanduan nga dili na pinugsanay ang pagsulob sa face mask sa mga open spaces ug apil na gani sa mga indoor spaces. Hinoon diskresyon na sa mga establishmento, apil na sa mga tunghaan sa dakbayan kung ipadayon gihapon ang pagsulob og face mask o dili na. If this will now help and if they feel that it is already ang ilang feeling that they would like to exercise their liberty, why not? Muna akong kitanaw. But if ang mga ginikanan, insist yun ang ilang mga anak, magpa-face mask, di natubutan. Samtang nalatid sa EO sa mayor nga adunay mga dapit nga magpabiling ipatuman ang wearing of face mask. Apil na ang mga healthcare facilities, sama sa ospital o mga laboratories. Padayon usab sa pagsulob ang mga taong adunay mga balatian. By way of exception, the use of face masks while inside hospitals, clinics, and other medical or diagnostic facilities generally remains to be mandatory. Samtang ipadad-an na ni Mayor Mike Rama og kopya sa iyang EO ang sekretary sa Department of Interior and Local Government. Giklaro niya nga wala na kinahanglanan nga mananghid sa nasudnong buhatan sanglit aduna may lokal nga autonomiya ang LGU. Gidugang ni Mayor Mike Rama ang paghingusog pa sa vaccination ang ilang padayon nga gihimo alang sa hingpit nga pag-angkon sa kagawasan gikan sa COVID-19. Sa pikas bahin gihangop sa mga tao nga mamahimo ng dili mag-face mask. Sama ni Isidro Carson nga mapos nga intawon siyang mask kun manuroy og taho. Pwede na kuno dili mag-face mask. Unsay reaksyon nimo ana? Okay ra ko na, sir. Ngano man? Kay kun samo kayo sa ilong. Samok niya kuan jud hangos no? Hangos kayo. Pwede na kuno dili mag-face mask. Depende na sa imong mag-face mask kag di. Ako pwede na din mag-face mask kay di ta kaanggap og presko para makikita sang kagwapo. Makita kagwapo. Makita kagwapo. Ang grupo nining mga tinun-an nalipay usab nga makita na kuno ang ilang panagway nga dugay nang natabunan sa mask. Di may katarog ginhawa. Ikaw? Happy para makita ng nindot nga ngisi. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.